Alhamdulillah, tayo ay papatungo na doon sa bahay nung mag-asawa. Inshallah, nandun na yung mga bisita natin, nag-aantay sa atin. Again, inshallah, naway maging madali ang lahat para sa atin. At naway gabayan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na maintindihan nila yung mensahe ng Islam. Ang sambahin ang nag-iisang Allah, ang nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang buod tangi at wala nang iba. So inshallah, naway maging bukas yung kanilang isipan, naway matanggap nila yung katotohanan, naway hindi maging katulad kasi ng iba na kahit naiintindihan na nila yung mensahe, dahil nga sa nakasanayan nila ay nag-i-stay pa rin sila doon. So inshallah, so nandito din yung mga brother, si Brother Abdul Wahid, sabi ko po. Assalamualaikum. Kung titingnan natin yung paligid, parang nasa bundok tayo, no? Pero actually, nasa syudad pa rin tayo. Ito yung mga place na bibihirang mapuntahan ng mga tao, no? Actually, maraming bahay dito. Kung titingnan natin yung mga paligid, maraming bahay. At ito yung unang place na napuntahan ko nung last week. Dahil may isang brother na nagsyahada noong last Ramadan, so tumawag siya sa akin na nag-request na kung pwede ba daw bumisita ako sa kanila. At nung pagbisita ko, alhamdulillah, napaliwanagan natin yung kanyang asawa at tinanggap yung Islam. So ngayon, last 2 days back, kahapon, bumalik ako kahapon, nag-imbita yung asawa ng brother, at yun nga, may nagsyahada naman, may nagtanggap sa mensahe natin, 3. At nag-request sila na inshallah balik daw ulit tayo ngayon dahil mag-iimbita pa sila ng mga kapitbahay nila. At yun nga, nasa lubong natin yung sister kanina, nagbahay-bahay siya, talagang nag-imbita siya ng mga kapitbahay nila. So ayun, inshallah, dito tayo, baba tayo. Medyo matarik yung daan, direct, dahan-dahan lang kasi baka maiwan yung camera at ikaw yung mauna. Ayun, inshallah, baba tayo. Bismillah. Direct, dahan-dahan ang direct ha. No clubs. Kahapon nung pagpunta ko dito, actually walang ulan, and then mga around 5 o'clock, bumagsak yung malakas na ulan. At nakaalis ako dito, alas 7 na ng gabi. At umuulan pa rin. So wala akong choice kundi lusubin yung ulan para makauwi. Kasi late na rin, gabi na. Nahihiya din tayo doon sa tinuluyan natin kasi may mga bata, so hindi sila makapagpahinga. Kaya alhamdulillah, kahit nabasa tayo ng ulan, alhamdulillah, kasi masarap sa pakiramdam na kapag yung kinakausap mong mga tao ay naiintindihan nila yung pinaparating mo sa kanilang mensahe. No? So yun yung napakaganda sa lahat. Yung pagod, yung pawis, yung ginagastos natin ay magiging baliwala yun pag nakita mo yung ngiti, yung response. So patuloy na natin yung camera. Balik tayo ulit mamaya inshallah. Gasang yomi, dili para pag Muslimon mo pasudon mo sa Islam. Enough na, again, enough na nga maipadungog na mo sa inyo unsa ang sakto nga pagtulunan sa Islam, ug mahatag pud na mo sa inyo ang inyong mga kanang kay ang tao manggod na siya kanang mga pangutana nganong sa Islam or nganong ang Muslim ingani man, nganong ingani man, at least katong mga pangutana ninyo mahatag na mo siya og katubagan. So bisag unsa nga question. So pero before mo mangutana, na ako isa ka kauban nga brother, siya si dati gyapon siyang Katoliko. Susama sa ako nga dating born again, si brother dating Katoliko, karon mga Muslim.
So unsay rason nga nung nag-Muslim mo mo ning among i-share sa inyo ha. So again, usabon nako niyan himi para mag-share lang sa inyo ha, dili para mag-Muslim mo. So ihatag nako ang mikropono, bro. So si Abdul Wahid. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah ajmain. Amma ba. So karon agi og pagsugod akong ipaila-ila sa inyo akong kaugalingon susama sige paila-ila ni brother kanina. Ako si Giovanni Dagdag no. Tubong Ilocano no. So Tubong Ilocano usa ang akong tribo usa ka Ilocano no. Pero ang akong reliyon Islam gitawag ko og Muslim. Para masabtan na to. Og sa pagka-Muslim nako gitagaan ko og pangalan sa Muslim nga ang akong tawag ginatawag ko like Abdul Wahid. Ang meaning sa Abdul alipin, servant, ulipon, no? So ang kanang Wahid usa na sa pangalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala nga siya ang nag-iisa. Mo nang gitawag siya isa. So servant of Allah, no? Sa Binisaya na ulipon sa Allah. No? So ang akong pangalan ulipon sa Allah. Pero kung akong i-translate akong pangalan sa Arabic, gitawag siya Yahya, si John. So ang akong pangalan Italian Giovanni, sa Binisaya Owan sa Arabic, Yahya sa English John, no? So napod diri akong anak si Abdul Gafur, dati siya si Ivanho, karon Abdul Gafur. Dati kong Romano Katoliko, no? So 33 ka tuig nga nag-serve dako gino siguro. Lugar ka nag-serve sa Katoliko? So ako nag-serve ko sa simbahan sa Katoliko sa Butuan City since elementary hantod high school. So ang akong nailhan si Jesucristo ang Dios. Kinsa nag-ingon diri nga si Jesucristo ang Dios. So moingon gid mo no. Kay Romano Katoliko man. So sa Romano Katoliko gimension dito nga ang Dios sa Romano Katoliko si Jesus, anak sa Dios. So karon atong paggahisgutan no, ang ginatawag namo nga 6 article faith sa Islam. Ang unom ka pagtuo sa Muslim. Atong tan-awon karon kung parehas ba ta ninyong tinuuhan o dili. Sister, unsa imong religion, sister? Tulog. Katolik. Katoliko, okay. So akong hisgutan ang unom ka pagtuo sa mga Muslim. So kami nga mga Muslim diri sa Islam nahisgutan ning unom ka pagtuo. So ato siyang i-check isa-isa kung parehas ba ta ninyo pagtuo. Ang una nga gimension sa amo sa Islam amantu billah. Unsa man ning amantu billah sa Arabic? Kami nagatuo mi sa nag-iisang Allah nga siya ang naghimo sa 7 palapag ng kalangitan at 7 lalim ng kalupaan at lahat ng namagitan sa mundo ay siya ang lumikha. Muni ang amo ang Dios, no? So the creator, very good. Gitawag siya al-Khaliq, no? So nagatuo mi amantu billah nga dili siya makita. Wala pa'y mata nakakita sa iya, no? Nana ba'y nakakita sa iya? Wala pa. So gimension siya nga Dios, wala pa'y nakakita sa iya. Karon mangutan ako, nagatuo mabumaani nga Dios. Naparihan na ta. So ang mga Muslim nagatuo mi ani nga Dios. So parehas ta. Nanatay parehas no, isa. Tanaw na to ning nabilin nga 5 og parehas ba ta ninyo gituuhan. Ang ikaduha, ang mga Muslim nagatuo mi amantu rasuli, nagatuo mi og propeta. Si Abraham, si Moses, si David, si Solomon, si Noah. Kinsa nagatuo ani? Ako nagtuo ko. Sabot pa sabot. Tanaw na to ha. So kamo day nga mga Kristiyano, ug kami nga mga Muslim, naanay duha nga gituan parehas na, no? So duha na. Tanaw na to ang upat nga nabilin kung parehas ba. Ang mga Muslim nagatuo mig amantu malaikato, nagatuo mig mga anghel. Kinsa nagatuo diri anghel? Nagatuo mo anghel. Itulo na to ka parehas, no? So tanaw na to ha. So delikado galing no. So karon napay tulo na bilin. Ang mga Muslim nagatuo mig amantu kitabi. Unsa man ning mga kitab? Nagatuo mi sa libro, sa suhop, sa scroll nga gipadala kang Abraham, sa salmo nga gipadala kang David, sa Torah nga gipadala kang Moses, sa ebanghelyo nga gipadala kang Hesukristo. Nagatuo mo ano? Kasulatan mo. Kasulatan. Tuo mo. Duha na lang. Duha na lang. Duha na lang, no? Unom ni kapag tuo. Pareha day pagtuo ba? Ha? Pareha lagi diyan. So ato ni siyang ma-check, no? Sa ato. So ang ikalima
nagatuo mi sa Al-Qadar. Unsa ning Al-Qadar? Kanang nakatakda, no? But pasabot nga kining pagkahimo nato sa kalibutan daan na ning nakasulat. Ikaw ba'y nagpili sa imong mamagpapa dili? Dili. But pasabot ang Dios siya ang nagpili sa imong mamagpapa. But pasabot mo ning nakatakda. Karon mangutan ko sa imo. Imo bang gipili ang imong anak nga mogawas sa imong sabakan? Dili pod. Ang Diyos gid ang nakabalo anak. Subot pasabot. Nagtuo day mo Al-Qadar. No? Tuo. Nagatuo na karon. Pareha jud ta. Isa na lang. Tanaw na to, isa na lang, no? Ang last nga gimension sa Islam, nagatuo mi sa Yaumul Qiyamah. Unsa ning Yaumul Qiyamah? Adlaw sa paghukom. Yang gimension sa adlaw sa paghukom, ningon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, ngayong gimension dito, no? Ningon sa dito, "Famay ya'mal mithqala jarratin khayran yarah." Sa Arabic to, nga sa adlaw daw sa paghukom, makita daw ang ingon kadako sa abog nga imong nahimo nga kaayo sa kalibutan. Gabi no, muni siya ang paglilitis. Bisan ingon kadako sa abog nga imong nahimo nga maayo makita. Wa may ya'mal mithqala jarratin syarran yarah. No. So makita po daw sa adlaw sa paghukom ang ingon kadako sa abog nga nahimo nimo nga sala. So mauni ang adlaw sa Sikreto to nimo ba? bisag isikreto. So sa adlaw sa paghukom, nagatuo mi mga Muslim nga paggahukman kita unsay atong nahimo sa kalibutan. Mutuo mo adlaw sa paghukom? Ikaw mutuo kasi sa adlaw sa paghukom? Hala, human lang uno, pareha lagi ta. Oh, pareha lagi. So isa ra jud ang atong Ginoo. So karon atong balikan, no? Ako si Abdul Wahid. Ako isa ko ka Muslim ug usa ko ka tinuod nga Kristiyano. Duha ang akong gi-claim. Ha? Isa ko ka Muslim ug usa ko ka tinuod nga Kristiyano. So atong tan-awon karon kung gi-apply ba ninyo ang tudlo ni Jesucristo. Kay kung ang pagtawag sa usa ka tawo nga Kristiyano dapat niyang gisunod ang pagtulun-an nga gitudlo ni Jesucristo. So kami nga mga Muslim, dili mi mahimong usa ka tinuod nga Muslim hangtod dili namo sundon ang tudlo ni Jesucristo. Mao nang nagsubay mi ani. So karon mangutana ta. Sa Levitico sa Biblia sa daang tugon nagmention dito sa Levitico sa Biblia nga dili pwede putlon ang bangas kay makasala ka. Mo nang makita nimo ang mga Muslim nga lalaki na ay bangas. Karon pangitaay kun yung litrato, monumento ni Jesucristo nga walay bangas kay magkristyano ko. Ana aday say bangas. Okay, atong i-check ha. Kay ningon man ta ganina parehas ta gituuhan. Ang atong tan-awon parehas bata og gihimo. Parehas man ta gituuhan. Si Jesucristo nagpuasa 40 ka adlaw na sulat sa Mateo sa Biblia. Kinsay Kristiyano nagpuasa 40 ka adlaw. Karon na-check na nato no. Halaka. Ganina parehas ta. Karon di sa paghimo, di na data parehas. No? Unsa may Sa inyong Ramadan man ano ang so si Jesucristo gisugo siya sa Dios nga magpuasa. Munang nagpuasa siya. pagkahapon anak ko. Okay, karon. Karon atong ibalik na pod. Si Birhing Maria nga gitawag ninyo diha, bulahan ikaw sa kababaihan nga tanan ug bulahan usab si Jesucristo ang bugtong anak nga si Jesucristo, di ba? Ang bunga Sakyan mo nga si Jesus. Sabi ka gwapo kayo no? Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Santa Maria man itong isa. Wa to'y labot, no? So, bulahan ikaw sa babae nga tanan. Nganong dimension man natong bulahan siya sa kababaihan nga tanan? bulahan siya kay siya man ang gipili nga Virgin Mary nga siya ang tugkan sa Espiritu Santo sa aron matawo si Jesus sa iya. Kung tagaan og meaning, nganong bulahan siya sa kababaihan nga tanan, siya ang simbolo sa tanan nga mga babae sa kalibutan. Kung sa gisulod ni Maria, nagtabon siya sang ulo, nagtag-as siya og mga sanina. So karon but pasabot munang ang among mga babae, ang atay ni Maria mao'y ginasunod. Pangitay ko Kristiyano nga nagsulob susama sa gisulob ni Maria. Mga madre. Ang Madrid taman ra pud diri lang sa nina. Muslim gyud kasagara kay. Subot pasabot. Muslim gyud ang nakuan. Nato pa dili siguro Kristiyano ang gitudlo ni Jesus no. Ano? Dili, no. So diri na to masakpan ganina
nangutana ta sa atong so nangutana ta ganina para ato siyang masakpan, no? Mami gagananta paminaw sa explanation kayo ba nga pinakalawon Masakpan na nato karon, di karon. Idugang paginago nga ebidensya si Hesukristo didto sa Garden of Gethsemane, no? Nagampo siya didto nga ninghapa siya paghuman ni simba siya sa Dios. Kinsa may Kristiyano naghapa nga nagsimba sa Dios. Muslim gyapon. Wala gyapon, no? Kabi na ni ka Wala problema. lagi may ana ba? Unya nga nung ganina niyong kaparehas ta ninyo. Pareha ta sa mga katuuhan, pero ingon si wala may Hesukristo. nagsubay, wala may Paminawa, nakasubay. unsay giingon ni Hesukristo sa Biblia? Kung aduna kay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, paminaw ha? Kung aduna daw mo'y pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, balhina daw ning bukid i-transfer dito. Ha? O kaya kung aduna daw kay pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, mag-inom daw kag hilo, magpapaak ka sa bitin. Muna siyang challenge, no? But pasabot, ang pagtuo di ay pagdili nimo himuon walay kaluwasan. Nasabtan nimo ron ganina parehas tag pagtuo. Karon pag-apply nato sa atong kinabuhi. Si Hesukristo ba ni kaon sa karne sa baboy? Wala. Si Hesukristo pag mosulod siya sa balay alampuanan, ibili niya ang sandalyas, manghugas siya kamot, maligo siya. No? Si Hesukristo na ba? Si Moses, si Abraham ninghapa sa Genesis 17:3, si Abraham ninghapa nagsimba sa Dios, no? Sa Exodo mabasa na to si Moses ug si Aaron ninghapa nagsimba sa Dios. Si Joshua ninghapa nagsimba sa Dios. Karon ato ning problema no. Karon si Hesukristo unsa iyang isulti pag moabot siya sa mga tao. Mingon siya, ang kalinaw maanaa kaninyo. Manasab ka nga. Very good. Kinsa may naghimo ani greetings. Mabasa na to sa Mateo 10, dimension dito sa Mateo 10, no? Batiin ninyo sila ng kapayapaan. Muslim ra gahimo ani. Ang mga Muslim kada greet na mo, assalamu alaikum. Mutubag po ang iyang gisalam, wa alaikumussalam. Ang kalinaw mo kanina. Subot pa sabot. Kinsa may nagpractice ani. Nga giba mabasa na to sa Mateo, niingon si Hesukristo, batiin ninyo sila ng kapayapaan. So wala no. Wala gi sa buhay. So ato pa yung daghanon, no? Ato pa yung padaghanon para mahibaw-an ninyo. Diri daw ta sa lalaki. Adunay kasabutan, mabasa nato sa Genesis, adunay kasabutan si Abraham ug ang Dios, no? Unsay ilang kasabutan giingnan si Abraham sa Dios? Abraham ang tanan nga tumuluo nga mga lalaki pag abot niya 8 ka adlaw kinahanglan siya tulion. Lalaki na babae? Babae. Kinsa may lalaki diri? Natuli na kadung wala pa. Oh. Dili man, dili. Ang dimension sa Biblia 8 ka adlaw gikan sa iyang pag-anak tulion. Dali dali. Bot pasabot ha? Dili. Bot pasabot wala dili makatuliw. Anaraw si Konra tuliaw. Subot pasabot mo ni ang pagpamatuod mangutana ko sa inyo. Mangutana ko sa inyo. Tuli ang inyong mga bana dili. Tuli. Oh. Tuli ang So mga kinsa ang Dios sa imong bana? Kung nagpatuli siya. Ang Dios ni Abraham. So, di ang bot pasabot nga bisan day ang pagtuli, giapil niya sa Biblia. Giapil niya sa Biblia, no? Pag kinahanglan tulion ng lalaki. Mo ni ang bot pasabot para mailhan nato si kinsa ang tinuod nga Dios, no? No? Para mailhan nato si kinsa ang tinuod nga Dios. So, sa Biblia gisugo ang pagpatuli. No? So karon mangutana karon kung nagpatuli ka, dapat daw ang Diyos nimo Diyos ni Abraham. Nganong ganina nangutana ko kinsa inyong Diyos nganong si Hesukristo man. Kinsa naguna si Abraham si Jesus? Si Abraham. So nganong na Diyos si Jesus? So, gabi ka dako nga question mark, no? Suma kay no. No, sa unsay niingon ni Hesukristo, paminawan ninyo kay si Hesukristo namulong siya sa Biblia. So atong gitsik tong kuan ha. Ato tong gitsik tong unom tiningong man taganing nga parehas. Atong tan-awon karon sa atong kagalingon, kung parehas ba ang atong ginasubay, no? Parehas man ang tudlo, pero nganong di man ligita parehas og gisubay. Ningon si Hesukristo sa Juan 14:27, ang akong kalinaw akong ibilin kaninyo. Ang akong kalinaw akong ihatag kaninyo, kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Unsa din ning kalinaw? Peace, no?
Ang Arabic sa kalinaw, salam, no? Islam. So, Islam, no? Gitiminingan siya sa English og peace, sa Tagalog kapayapaan, sa Bisaya kalinaw. So unsay gibilin ni Hesus sa inyo ha? Islam. No. So kung mabasa na to sa Mateo 5:9, nagmention si Hesus Kristo dito nga bulahan katong mga tao nga nasa kalinaw kay sila ang mga anak sa Dios. So bulahan katong mga Muslim kay sila ang mga anak sa Dios. Subot pa sabot na day tinuod, no? Na day tinuod. So karon mangutan na ta, giunsa na to pagkabalo nga tinuod ang atong reliyon. Mangutan ako sa inyo, sister. Sa imong sister, sa imong pagkakatoliko, giunsa nimo pagkabalo nga tama ang tudlo sa katoliko? Sige, tagay ko isa lang, no? Nga tama ang katoliko, diri ra ko hantud mamatay ko. Sige. Kamu yung nga imo siyang pakamatyan, di ba? No, sige. Tagay ko isa katudlo sa katoliko, sister. Nga mo yung nga tungod kay nagtudlo sila ani diri ra ko hantud mo mamatay. Dabis man gud sa katoliko kay libre kaon ng karne sa baboy, no? Sister. Dili No? man ingon sa libre ka. Pwede magaon. Sir, kanang kasagara manggod nga ngano na Katolik lugar. Tungod sa mga ginikanan po namo nga mao na may nasundan lamatan namo nga Katolik sila. So nang Katolik na pud mi. Wala pud namo na-adapt sa ila nga mga ingon ana nga daghan reliyon nga mas makasabot ka or basta Okay, very good. Ako ning ipaliwanag sa imo no. Nganong nahitabo nga ing ana. Okay. Ang atong ginikanan wala sila sala. Kay mo pa ilang namatan, no? Subot pa sabot. Sa wala pa kagibunyagan, unsa day ka? Muslim. Katolik Sa wala pa ka dili, gidala magkagsimbahan gipabunyagan sa imong mga magpapa. Pagkatao ni unsa day ka? Muslim. Muslim tay ka no. Muslim So, wala pa man tibo. wala pa ka nabunyagan. Ang dumagat tagalungdon man ang mga nitibo sa bukid. So, Saba irgan lugar. mangutana ko higaunon dili. Igaunon mi. Ang akong asawa mistisa higaunon, no? Ang akong asawa mistisa higaunon. Tagabukod magubit. So mo ni akong ginaingon nga kung ato siyang basihon ang history karon una ta mulukso dito, no. Ako sa mong gipangutana kung unsay naa sa Katoliko, muna akong giingon ba para mabal-an nato nga makasure na gyud ka. Sige daw. Ako lang, sa bahin lang nako. Sa pagkabata pa man nako, mo na matan lugar nako sa gikan kang mama. Katolik na siya, simba siya kada Domingo. Mo na po'y among nasunod. Sila unya na. Mo na po'y nasunod na mo. Ay, kinahanglan mo simba ta kay, simba ta sa Ginoo. Wapod mi nakakuan lugar nga. Kailangan pa din namo ilhon gyud nga. Amo din na siya ang Ginoo, dapat nato. Karon pa namo siya nakuan nga. Ay karon pa po namo siya na-realize ala. Na Ginoo inana di ay ang mga kalainan sa mga pagtuo, sa mga dapat sundon nga. Moy imong sundon sa Karon akong i-explain sa imo ano. Karon di sa tamad to sa reliyon para mas masabtan nato gamay ha. Para ma-clear nato gamay para masabtan. Unsay nagustuhan nimo sa imong bana? Uy, tubag na din, Batasan eh. Batasan. But pasabot na siya ginabasihan. Paminaw sa mo, no? But pasabot na siya ginabasihan, no? Sa iyang pamatasan, sa pag-aruga sa iya. Na siya, sa pagmahal lugar. so, Love. nasa gibasihan. Karon, ang reliyon, nag-mention siya, nga mauni ang giya para maluwas nato ang atong kaugalingon. Karon ang pangutana, unsay naa sa reliyon sa Katoliko nga himong basihan para maluwas ka mo kung gusto na ko'y pangutana. Ha? Sige, isa pa. Pagsalik. Pag-ampo ay. Okay, pagsalig. Unsa pa? Sa ako lang ang feeling bitaw ka nang musimba ko. Kay kuan. O basin, sister, ako lubatin ko man, no? Basin, gipili nimo ang reliyon kay wala siya nagbawal sa tanan. Unsa din ang reliyon? Ang reliyon gitawag siya og guidance, balaod, rules. Rules ba, no? Natay ginasunod. Ang dimension siya dito, dapat ang reliyon nagtudlo siya og matarong, nagbawal siya sa dautan. Tama? Mangutan ako sa inyo, tinuod ba ni dili? Okay. Karon adunay gitawag nato nga mga sala ug kaning pagpakasala nato mo ni dahilan nga nakahimot ta nakalapas ta sa kasubuan sa Dios. Ug kani nga sala mao ni dahilan
nga pagasilutan kita. Ug halimbawa nakahimo kag maayo, musad ni siya kaning imong nahimo nga maayo, mupod ni ang magtulak sa imo ha, para makasulod ka ang paraiso sa Allah. So karon ang usaday karilyon nagsugo paghimo og maayo, nagbawal paghimo og dautan. Tama? Okay. Magbasa ta kung gihimo ba ni sa Romano Katoliko. Okay. Adunay usa ka kasuguan sa Dios nga ingon pa niya pag kani daw ang imong nasupak nga balaod, dili kanya pasudlon sa iyang paraiso. La. Ha? Pag kani nga nasupak nimo nga balaod nga iyang kasuguan, dili kanya pasudlon sa paraiso. Unsa man ni? Ang pagsimba og lain Dios. So dili daw kanya pasayloon ani pag nagsimba ka og lain Dios. So tan-awon nato sa Biblia sa Katoliko kung unsay nasulat, Exodo 20 ang bersikulo 4 hangtod sa 5, ginadili mo magbutang sa inyong atubangan og larawan, ribulto, panahon kamo magsimba sa Dios. Unsay gihimo sa Romano Katoliko, gisulutan ang sa simbahan. Sa dili man naingon nga sila atong ginasimba. Nagmora daw na sila dalan nga mas dungkon daw imong pag-ampo kung patabang daw ka sa Mediator. Tagapamagitan. So, grabe ang tudlo no karon asa na to na pwede basahon dito pero sa ang Biblia. nabasa na ko sa Biblia mang good walay laing Diyos kundi ako lamang. Okay. Oh, Sabi ka klaro kay no? oh, kundi ako lamang. Unya, dili na pwede ka mo muampo pa ka sa uban kay pwede man unta nimo i-direct sa iyaha. Pwede yun. Pwede yun. Nganong kinahanglan mo po na akong question mark sa Katolik lugar kay Katolik So sa ato para sister kung aduna kay sala sa iya imo siyang istoryahan. oh, kung chismosa ka. Di chismosa naman day ang labas. No. Murag nahimo kang chismosa no? So unsa ka na tarong sa dili? Di tarong gyud. Dali. Kay mo man atong namatan, brother. Pwede nimo ma-explain tong ginatawag nilag namatan. Yan puyo yan. Bismillah, katong ingon nimo nga muna daw ilang namatan. Okay, sige, bismillah. So again, actually gahapon na hisgutan na pud na kanang pagtuo nga kung unsay namatan mauna kunoy kamatian. So kani siya kung hunaon-naon nato dili gyud ni siya insakto. So unsay punto nga nung dili insakto, unsay rason nga nung dili insakto, maghatag ta og mga example para kita mismo sa atong kaugalingon makaingon ta nga dili gyud siya insakto. Pero kay tungod mo lagi atong naandan, so mag-state ta diya. So ang akong example ana, permente namo ginagamit. Kay dili lang man kitay tao sa kalibutan, naay mga lain-lain nga mga pagtuo. So kung basihan nato ang atong naandan para makaingon ta nga insakto ta, tan-awon daw nato ang uban nga mga pagtuo. Kung makaingon bagyapon ta nga kana ilang naandan sakto man na siya. So ang atong example ang mga tao sa another nga place. Ibutang nato ang pagtuo sa mga Hindu. Kaning Hindu, mga tao sa India, nagtuo sila nga ang ilang Ginoo, no, ang ilang Ginoo mag-ingon sila nga baka, okay, elepante, ilaga, unggoy. So kana nga pagtuo kung kita ang pangutan-on ka sa tan-aw ka nato sakto dili. Ikaw te mo sugot ka te nga ang Ginoo kay elepante. Ikaw te mo to ka nga ang Ginoo kay baka. No? Ikaw te mo to dili. Dili jud oy. So karon kung kita yung pangutan-on about sa ilang pagtuo, moingon kita nga dili ay kabinuang bugal-bugal naman kina nga imong Ginoo kay elepante. Pero sila mo'y nagtuo ato, moingon pud sila nga dili kamatyan ni namo mong pagtuo kay mao ni among naandan. Tama? Sakto jud ka. Tama dili. So karon kani siya nagpamatuod nga kung unsa gyud ay atong pagtuo or naanda nato, dili ta pwede moingon nga mao na atong kamatayan. Ngano man gamito nato atong hunahuna. Kay nganong dapat nato gamito atong hunahuna kay tungod kita ang pinakahayos of all the creation. Kita ang naay talino, naatay utok, so gamito nato. So diri nato makita nga dili pwede nga mahimong basihan kung unsay naanda nato diha na lang ta magpabilin. Sakto jud. Ngano man kung basahon nato ang Biblia, Pero isa ra mang Bible sir ba? tubago nato na unya. Kung Biblia atong basihan, basahon nato ang Biblia from cover to cover, nagsugo ang Dios. Pangitaa ang kamatuoran kay mooy maghatag sa imong kagawasan.
So dili day pwede nga kung unsa na anda nato mag-istita diha nga naman gisugo man dayta sa Dios, gisugo man mo sa inyong Biblia nga pangitaon ninyong kamatuoran. Kay kung makita ninyong kamatuoran, naa dito ang kagawasan. So sakto ang mag-ingon nga unsay naandan, again dili siya insakto. No? So karon nangutana na pud si sister. So mao to ang tubag ganina sis nganong mag-ingon ka nga di man kay mao man naandan namo. So dili tanang naandan nato. Mao na nang insakto ngano man naatay una nga tan-aw nato ba nato kung insakto ba ang atong gituuhan. So karon nangutana si sister. Isa ra ba ang Biblia? Tama? So kung mayong kag Biblia, isa ra ang Biblia nga makita nimo Holy Bible. Pero nagkailain-lain siya og version. Nganong nagkalain-lain man siya og version? Sa unsa nga rason? Naghimo ang kada simbahan og kaugalingon nilang version para muhaom sa ilang pagtuo. Ibutang nato. O pareha ng mga sabadista ba? Okay, ibutang nato para sa Sabadista. Mag-ingon ang Sabadista, tanawa ha. Moingon ang Sabadista kay naa sila Biblia nga gigunitan nga lain nga version. Moingon sila, lig-on ang among ebidensya sa Biblia nga ang pagkaon sa baboy masuko ang Dios. Ug silutan sa Dios. Moingon sila ana. Pero moingon pud ang Katoliko, dili oy, pwede na mukaon og baboy, gihugasan na ang karne sa baboy, pwede na kaonon. So moingon na pod ang pika simbahan, moingon na pod ang butang nato ang simbahan sa Iglesia ni Cristo. Dili oy, pwede na kamukaon og baboy, karne sa baboy, Kay giugasan naman. ang dugo dili ang nimo kaonon. Kay ang Katoliko manggod, pwede mo kaon og karne sa baboy, pwede mo kaon og dinuguan. Pero ang pikas na pod simbahan, moingon na pod nga dili oy, hinlo na. So karon, isa ka Biblia isa ra man na siya kay tungod nagkalain-lain ang version lahi ang ilang pagtuo. Pero isa lang ka Biblia. So ang pangutana, Kinsa ang tinuod? pangutan-on nato para makaingon gyud ta nga insakto ang Biblia, kinsa ang nagbuhat sa Biblia? Kinsa ginaghimuan ang Biblia gyud? Walay utor. Asa nagsugod ang Biblia? Pulong ba gyud ni sa Dios or pulong lang sa tao? Before pa siya nahimong Biblia, naay ginatawag sa unang panahon ang Nicaea Council. Kaning Nicaea Council, mga Romano ni sila. So wala pa'y Biblia sa una na ay 1,000 of books. So kay daghan man nga kasulatan gipili lang nila mao na ning makita nato karon sa sulod. Genesis padulong sa Revelation. So karon nganong nahimo siyang Biblia, himuon tani nga example para masabtan nimo nato unsa ang Biblia. Pero example kani Book of Genesis. Sorry sis ha. Kani Book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Isaiah, Salmo, Mateo, Mark, Luke, andyan hantod sa Revelation, ibutang nato 77 ni kalibro. So karon, diri karon mo gawas ang Biblia. Giusa nila ang mga libro o gipangalanan nila og Biblos nga gikan sa Greek. Compilation of books. Unsay pasabot sa Biblos nga Greek? Sa English, compilation of books. Mga libro nga giusa nila. So kani mga libro man or mga balasahon. Kung ako ning i-book bind, pwede na ako siya tawagon nga Biblia. So nasa problema. So mao na ni karon ang Biblia. So again, ang Biblia pulong sa Dios, pulong sa tao. Dili ni siya pulong sa Dios. Ngano man? Pangutanon nako si sister. Sige lang sis, ayaw kaulaw. Sis. Si kanina lang. Saklit lang sis ha. Tubagon tanay mo mga pangutana. Daghana pangutanan ako eh. Sa Timan ilang yung pangutana sis. Sis, ikaw na lang sis. Mutuo ka nga pulong sa Dios, di ba ta? Kasi siyempre Kristiyano man ka. Daw bisis, pangutanon ti ka sis, perfecto ang Ginoo dili. perfecto eh, Ginoo ba? Perfecto, Ginoo god. Di ka pwede ingon nga sa amin akong Ginoo nga di man ni perfecto. So sis, kung perfecto ang Ginoo, magbasol siya dili. Pero nga naay nakabutang diya magbasol siya. Kaya unya na kay naamong kagahapon god. O joke lang kay naamong kagahapon. So ikaw sis, magbasol ang Dios dili.
Na dabi nganong gisulat man sa Biblia? Gusto na mo Mo mabasa. ganing dili na sa Ginoo nga kuan. So kani nagpamatuod. Tao ray nag Dili ni siya pulong sa Dios nga naman kung Ginoo siya dili siya mag-istorya sa mga butang nga pagbugal-bugal siyang kaugalingon. Pero nganong gisulat man dari nga nagbasol siya. Ug daghan pa kaayo mga laway, mga bastos nga mga butang naa sa Biblia. So dili na nato istoryahan kay bastos na siya, ibutang nato diya. So again ang Biblia pulong na siya sa tao. Man nga So naman. si brother sa mag-istorya nganong bawal ang pagkaon sa baboy Kay pero isudlan na siya ni Satanas mo. Dili, tagaan na to na mag-ukab ta dili, mag-ukab. pero si Allah mismo nag-ingon nga bawal ang pagkaon sa karne sa baboy. Ikaw na bro. So, Ano day baboy sa unang panahon? oh na. Ay. So kaning karni sa baboy, gamay lang ni siya nga kasuguan sis. Gamay lang ni siya nga kasuguan, no? Halimbawa, ikaw gisulayan ka pagsugo, kaya ba gini mo ni sundon nga gamay lang nga butang. Kay pag abot sa dako nga kasuguan, pag di ganin nimo mahimo ang gamay nga kasuguan, imposible nga mahimo nimo ang dako nga kasuguan, tama? Tama. So nagisgo pa lang ta sa sa pagkaon sa karne sa baboy. So ang pagkaon sa karne sa baboy, unsa daw mabasa nato sa Biblia, no? Nganong wala man igibasa sa Nalo gari gibutang. sulod sa simbahan. Yes. Basahan do na. silot pa gyud atong basahon pa natong silot para si kinsang nagkaon sa baboy. So unahon na kog basa ang Leviticus 11. Leviticus 11. Paminaw mo ha, naa sa Biblia ang pagkaon nga bawal siya. Okay. Ingon sa Leviticus 11:7, It is unclean for you. Pasabot You sa must Bisaya not pa? eat their Ha? meat or touch their hugaw carcasses. kini Yeah. para sa inyo ug ayaw ninyo guniti ang Bisan ilang pag patay nga lawas sa paggunit ug sa So, pagkaon sa karne ni haram ina. daw na siya haram. Silang nagpapakabanal at nagpapakalinis na nagsisi paroon sa mga halamanan nasa likuran ng isa sa gitna na nagsisikain ng laman ng baboy at nakasusuklam na at ng mga daga at sila'y darating sa isang wakas na magkakasama, sabi ng Panginoon. So ang Sila kakaon sa baboy. nga nagakaon og karni sa baboy unod sa ilaga ug uban pang mga hugaw nga mga hayop pagapat yun sa Dios pinaagi sa Patay na taan. sa iyang espada ug sa kalayo. Subot pa sabot, So nakasala na lugar mi ani. silot ni. Sobra pa. Kada adlaw ninyo no. Pero ikaw, tung Katolik pa kamukha. Ah, grabe ka kusog. Pero No. naluwas na lugar. Okay, so nay kaluwasan. Yes, maluwas na tani. Nay kaluwasan. So, ang katong nikaon sa karni sa baboy ug unod sa ilaga ug uban pang mga hugaw nga mga hayop. Unsa man yung mga mahugaw nga hayop? No, susama sa iro. Oh. So iro, no, unsa pa? Kanang mga bangis, buaya, unsa pa? Bitin, no. So kani sila mga bangis ni. Baboy day ba? Dili lang Dili lang baboy. di ay. Dili lang di pero kay common man gud ang baboy. Kumon man gud ang So baboy. gitagaan siya Sa og mga kuwan, tao. gitagaan siya og bugat katong common nga hayop nga permanente na sa inyong balay. Ay kina magsikag dakop og bitin og buaya ibutang siyang balay. Pero mapalit man sa merkado ang baboy, no? Ug ang iro dili pod kay permanente namang ginir kabalo man tang ang iro nay rabies. No? So dili siya ipakaon. So karon gimension ni siya sister. No, but pasabot. Upadayon pagkakaon karon sa baboy. Basahon ba nila sa sulod sa simbahan? Hinay na lang. Mangutan ako. Sakto. Sister, nabasa ba ninyo sulod sa simbahan? Nadungog ba nimo gisulti ni sa pare? So dili po nila, no? So dili po nila basahon sa sulod. No, ngano man, ngano din nila ni basahon. Kay pagkaugma wala ni magsimba. Ingon siya mauni ang kaluwasan, iyang gitudlo ang makilala kanila, ang mailhan siya nga isa og tinuod nga Dios katong tuwa sa langit og si Jesucristo isa lamang kasinugo. Daw bi karon kay di man nila ni basahon. Kay ngano din nila basahon? Si Jesucristo anak sa Dios. Mahadlok sila na mabasa diha nga si Jesucristo usa ra day kasinugo sa Dios, dili day siya anak sa Dios. So adunay problema. Okay. Sa pagnaog ni Adan ug ni iba sa kalibutan asa sila ginaog babasa nato sa Genesis wilderness of Paran. Asang wilderness of Paran? Saudi Arabia. Okay. Para matanaw nato ang lugar sa Biblia tanan puro ni lugar sa Muslim. Walay bisan usa diha. Oh. Mga Egypt. Tanawa lagi. Oh. Kung kabalo lagi ka. Nga lagi na siya gahapon. Ana day ni siya gahapon. Dili ay kuan So, ko. subot Ah, pa sa ano po siya? Arabic. Ex abroad po siya. Oh, subot pa sabot
diha ang una gipanawag nga atong mamagpapa, diha nahitabo ang kang Kain ug kang Abel. So una ta mo diretso. So, kuan lugar mga Arabo din tataba mga Arabo din tatanan din. Ah, very good. Kay imo nang na-mention, no? Imo nang na-mention but pasabot. Dapat ang imong reliyon parehas mo sa imong mamagpapa, imong lulog lula. No, parehas mo ni Adan ug ni Iba. Sa ato pa Romano Katoliko si Adan ug si Iba dili. Muslim siguro siya kay dito man ito. mo Mo gani no. So karon ato ning maistoryahan ngano man kinahanglan nato ning mabalaan. No, parehas sa inyo nag-claim mo nga higaunon mo. Nganong nag-claim ka nga higaunon ka? Higaon man ko. Oh, but pasabot mga nitibo ang imong mga ginikanan. Ang imong lulog lula, mga nitibo pa. Ang lulo sa lulo sa lulo sa lulo sa lulo, nitibo. Kung imo nang imagine sa tag 60 ka lulo sa 300 years, 5 na ka lulo ang nalabyan. Mahinumduman pa ka ani mong lulon sa iyang reliyon aning una nimong lulo. Dili. But pasabot, una niabot ang mga Kastila sa Pilipinas way back 13th century ang tibok Pilipinas Muslim. Niabot ang Patila 15th century na anay 200 ka tuig. Oh, sila Lapu-Lapu, siya ang Muslim nga leader sa Mactan. No. Si Sultan Kudarat, siya ang Muslim nga leader diri sa Mindanao. Sa Muslim gid ay ba? Oh, si Raha Sulaiman, siya ang Muslim leader sa Manila, no, sa Intramuros. Allahu Akbar. So, igo ni Puli ang Kastil tungod kay 5 ka lulo ang nalabyan. No. Wala na'y makasulti. Ug unsay reliyon aning una ninyong lulo? Muslim gyud na siya. So Muslim siya. So Muslim gid Oh. tanan ba? Sumuna nga nibalik mi sa Islam. So karon, wala man daw lain pa maagi pagsulod didto sa ginghangerian sa Dios. Ingon si Kristo sa Juan 17:3 kinahanglan man mong testigo. Nga wala mo'y lain simbahon nga Dios. Siya lang dito nga nasa taas. So kinsay gusto sa inyo mosulod sa paraiso nga mao ang pagtestigo. Ikaw, sister, mutistigo ka. So, mutistigo. Kinsa pa wala ka testigo. Ito, nakatestigo. Wala ba? So, sister, mutistigo ka. Okay. So, sa yun ang pagpasunod, no? So, karon mutistigo ka. Kay gusto man ka nga mosunod. Gapon, nagtestigo ka. No? So, testigo siya. Nga walay daing simbahon nga Diyos. Siya lang sa Allah. So, musunod mo sa ako, ano? Iana ang inyong mga kamot, no? Sa mo testigo, nganong kinahanglan ta mo testigo? Dili sa ako kundi dito sa Allah, dito mo sa Dios. Nga kamo mo testigo dito sa iya ha, nga siya ra gid inyong simbahon. So, inyong litukon kung unsay akong gilutok pagkahuman mosunod mo sa ako. Sige. Bismillah, iyan ang kamot, no? So, Arabiko ang auta na ang una tong litukon pagkahuman akong i-translate sa inyo sa Bisaya, no? Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa ashhadu anna Isa Rasulullah. Ako mo testigo nga walay lain Diyos simbahon, siya lang si Allah. Ako mo testigo nga si Muhammad sugo ng Allah. Ako mo testigo nga si Hesukristo sugo ng Allah. Alhamdulillah, karon dayo no gidawat sa Allah subhanahu wa taala insyaallah nga mo ni ang inyong pagtestigo nga walay lain Dios simbahon, siya lang si Allah. Ug mo testigo mo nga si Propeta Muhammad sugo ng Allah ug si Hesukristo sugo ng Allah. So mga kaigsoon, kamo gidawat mo sa Allah insyaallah subhanahu wa taala nga isa mo ka Muslim nga mao ang pagsunod sa kabubuton sa nag-iisang Allah. So insyaallah subhanahu wa taala unsa may inyong nadawat karon nga reward, no? Sa inyong pagtestigo ningon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aduna mo'y reward nga madawat. Si kinsa daw sa inyo ang nidawat sa Islam, pasayloon ang iyang tanan nga mga sala. Allahu Akbar. So pila edad nimo sister? 31. Ang sala ni sister gikan sa 1 hangtod sa 31 gibura sa Allah karon. So susama ka sa usa ka bata nga bag-ong na tawo. Ikaw sister pila edad nimo? 29. So katong imong nawihimo nga sala sister, gikan sa 1 hangtod sa 29, susama ka karon sa usa ka bata nga bag-ong na tawo. Wala kay sala. So ang pagtestigo nimo, giiris tanan sa Allah ang imong sala.
No, alhamdulillah munang ningon siya, ningon ng propeta nga man kala la ilaha illallah dakhalal jannah, si kinsa sa inyo makalitok og la ilaha illallah makasulod sa paraiso. But pasabot ang pagtistigo day nato nga walay lain Dios simbahon siya lang si Allah, mabura ang atong mga sala munang makasulod tag paraiso. So isa na siya nga gihatag sa inyo ha nga reward. Unsay ikaduha nga reward? Ang kantong inyong sala gihimo to good deeds sa Allah. Kay wala man mo'y sala. Wa man mo kabalo nga gihimo mo Kristiyano sa inyong mga magulang. So katong imong nahimo nga sala, gihimo na tong good deeds na nakay pundong nga maayo nga binuhatan. Ikaw sister, no? Si sister but pasabot kaning inyong pagdawat sa kamatuoran mo tong gimension sa Biblia, you cannot enter into heaven unless you will be born again. Mo to ang pagbago. So niingon didto no, kul amantu billah tumastakim. So ingnan ninyo nga wala mo'y lain simbahon nga Dios, siya lang si Allah. Bag-uha inyong kaugalingon. So ang Islam dili ni siya pareha sa usa ka bata nga pangataw nakaw na. Di siya pwede, no? Hindi siya pwede. Imo siyang hinay-hinay og tun-an, no? Imo siyang isabuhay. Unang-una gisugo sa kababaihan nga manabon sila sa dili pwede ipakita, no? So makita ninyo si Maria, ang makita lang siya iyang naong ug ang iyang mga kamot. So ato ni siyang isabuhay magtabon ta, no? So sunod, dili ta mukaon sa mga gibawal. Dili ta pwede mag-inom sa kanang mga imnon nga makahubog, no? So tinuod mga igsuon, ang kalibutan temporary ra gyud ni siya, no? Pero isa ra gyud ang sigurado diri. Unsay sigurado diri? Ha? Unsay sigurado sa kalibutan? Kamatayon ra gyud ang sigurado. Sigurado yung mamatay ta ninyo tanan, no? So si kinsa man ang nakaambit ingon dito nakakita sa kamatuoran ingon ni Kristo, maluwas siya. No, maluwas siya. Ano man, diri na niya mahibaw-an og maisabuhay og sugod unsa day ang pagpuyo nato sa kalibutan, unsa day ang tumong sa labang makagagahom nganong naatan ninyo sa kalibutan, kundili ang paghimo sa iyang kasuguan ug ang paglayo sa iyang mga gipagbawal. No? So karon atong mahibaw-an. So ang Muslim dapat makita nimo ni sa iya ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Unsa ni? Dapat nagatudlo siya og maayo, nagabawal siya sa dautan. Dilibot pasabot nga magsigisig sigarilyo. Dili mo manigarilyo ha, pero sigisig buhot. No? Sigisig buhot. Dili mo maginom niya, pero nagtagay siya, no? Nagtagay. So dili siya pwede. Dapat model by example. But pasabot iyang ipakita kung unsang kalagahan sa katuruan ug unsang gikalagahan sa mga gipagbawal. No, inshallah subhanahu wa taala, no kani gamay lang nato ni nga usapin karon. Inshallah kung aduna pay time no para makahatag patag taas-taas nga mga lecture para sa inyo, para sa mga nagmuslim, no. Alhamdulillah. Sa pahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala, mayroong 1, 2, 3, 4 na nagabayan. Alhamdulillah. At natanggap nila na walang sapilitan na ang dapat sambahin ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya alhamdulillah. So, ngayon paakyat na tayo